Lakbay Katoliko, mayong adlaw karon tanan. Storya na punta ha. Kaning gipo sa Cebu City social media ba nga laing sikta nga nagsamok-samok atol sa tong kasaulugan sa sinulog ni Senyor Santo Niño. Nagsamok-samok ni sila, gadaladalag plaka gawali-wali. Ang dako nga pangutana, insakto ba ni nga magwali-wali nga magdaladala tag plaka? Ni match ba ni sa mga apostol ni Kristo? Kung atong tanawon ng Biblia, wala tayong mabasa sa Biblia nga ang mga apostolis nagwali gamit daladalag plaka. Wala tayong mabasa. In fact, dili plaka ang gidala ni San Pablo. Si San Pablo ha, dili plaka. Ang iyang gidala, diya. Kining niya sa Biblia atong mabasa, The Living Bible Paraphrase sa Galatian chapter 3 verse 1. Tanaw na to kung plaka ba sama aning gipangdala sa mga protestante. Tanaw na to. O foolish Galatian, what magician has hypnotized you and cast an evil spell upon you? For you used to see the meaning of Jesus Christ's death as clearly as though I had waved a placard before you with a picture on it of Christ dying on the cross. Oh, tinaw kay tanan nga si San Pablo gadala-dala og placard pero dili pareha sa placard sa mga born again nga gipang daladala kundi ang gidaladala ni San Pablo placard nga nay picture ni Jesus Christ dying on the cross. So wala sila nagkadimao. Kay kini mga protestante mindset ani nila. So pakiro man yung kaini sila sa larawan. So wala sila nagkadimao ni San Pablo. Kay si San Pablo ang mindset niya larawan. Ang mindset sa mga protestante placard ngayon ani. So maunang nahitabo wa mo magkasinabot ni San Pablo. Kung atong tanawon ang santos nga Biblia ang gihubad ni Monsignor Yap, ang Latina Vulgata, klaro kayo sa Biblia. Ang Galacia Kapitulo 3 versikulo 1, atong basahon ang Biblia. Giingon jud mismo ni San Pablo. Atong basahon ang Galacia Kapitulo 3 versikulo 1. O mga hungog nga Galatianhon, kinsay naglumay sa pagdili, pagsugot sa kamatuoran kaninyo, atubangan kang kinsang mga mata. Si Hesukristo ginakudlit, pinadupa sa cross diha kaninyo. Tinaw nga si San Pablo naghisgot og si Hesukristo ginakudlit diha sa cross. So buti pasabot crucifix. Oh, crucifix ang gidaladala ni San Pablo. Dili lagi placard sama ni. Mao na nga kung Biblia ang basihan og i-connect ninyo ni ang nahitabo sa sinulog mga laing sikta gasamok-samok sa atong kasaulugan wala mo match sa Biblia. Mo nang bisag unsaon nila, bisag unsaon pa nila og samok-samok, kitang Katoliko di gihapon ta malumpag bagang duot gihapon ta. You just imagine ang giingon sa Gemini News 5.2 million ang nangatin sa kasaulugan sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Beba, Senyor Santo Niño. Pet, Senyor.